Mag-vlog sa ta, mag-vlog na sa ta. Dire sakyan na patanaw ta mo sa view from Camp Phillips to Daylayan Adventure Park. Uban nimi kay manglaag sa ta. Kita na para dalan. Wow, wow. Si Dioto Dahilayan is up to nga ka oras. Amoy own nga sakyanan. Mga motor pwede ra gyapon. Sada na yung dalan. Oh, grabe ka straight. Balik na sa papaya. Kadahapon dre guys, magkuhan gid ni dre, mag-fax. Labi na karon kay hapit ng December, tingulan-ulan na. So mag-fax yun ni dre nga area. Unang ang Daylayan bugnaw gid siya. Nami kay mag-stay dre. O kuan na one night kaso wa man tay ika-stay. Wala nangita may sponsor. Okay, back na tayo. Nahinay namin guys para sa inyo kay katong gimingaw ani nga dalan katong kuan na nasa abroad karon gimingaw silang hometown nga Daylayan, barangay Daylayan. So, Nara, makita ninyo. Mao na ning kausapan sa pagkaron. Rough road pa na. Oh, One lane na ba? One lane na ba? di mo naging nga. Katorong dito sa Kapinyan. Ayaw. Rasta Sagingan. o kama. Kamaisan. Kasa o kama. Kasagingan o kamaisan. Sa pag-yun. Kasagputan. Oo, kasa. Kasagot. It's 11 AM pero nawang kuan langit. Aksyon nagdagom. Ma, aksyon nagdagom mo. Kay saan eh? Unang reason nga nung Misayumi para kuan para di na maabtag kuan ba? Ulan. Sagingan. Oh, nasad kasagingan nasad. Daghan kay kasa dire guys. Kasagingan. Kasagingan. Looy. Napakabit by store and cafe. Oo, hapit na diyo. Yan. Wala po ikon dire o pala. Okay, ibalik yan. May balay. Araw pala yun. Guys, welcome sa Dili Akong Balay. Welcome sa Dili Akong Balay. Okay, mapunta ron to. Okay, murag. Medyo tsada na kaya ang view. Right. Nasay kasa nasad na kasa. Oo. Kasagingan nga dili amo. Kuha na siya lang. Sa to siya. Lakatan mo dili kuan. Lakatan to siya. Ay mo guduman. Tara, kita na itong mga pine trees. Nasa kilid. Pasko na gid siya. May naman tayo KFC na rin. Tara. KFC. Pero tinood yun. Ate na, yun. Yan ang kayuta. Nayota sa mga liyog. Kaso, wala ko'y liyog. Nayota sa... Nayota sa liyog. Kaso, wala liyog. Right? Nara. Balik na. Oh, wow. Oh. Dire, dito makita ang sa Dole Dole Ridge Ridge. Camp. Dole na siya sa Dahilayan to. Kung magpabook lang mo. Okay?
video na mo nga Dahilayan Adventure Park atong gitour na mo tanan ba. January 2020 last year ato. January dito? Oh, January Last year ba? 2020. Oh, last year yan eh. Last year ba ni? Oh, wow. Kagana mo palit yung pinuntahan nila. Oh, awa. Murag New Zealand ano? Welcome to New Zealand. Atay. Kita nun ba? Mga tanaw mga pine trees. Daga na kay gipang develop dere no. So, nara. Subida na ta. Ano siya? Subida. Subida. Subida nga mo. Oh, napoy ko ano. Wala kasi balay maalo yan. Oh, tara, subida na ta. Kay musaka na ta. Ito sa kuan. Guys, anawa akong video diri sa Dahilayan. Naro. Ibang suroy na namo. Dili pag GoPro akong gamit. Cellphone pa. Tapuan ako ng video sa akong channel. Ah, naraabot na ta. Huwag na sila bag-o diri. Philippines Alpine Coaster. Ah, nara. Welcome to Dahilayan. Oh, wala pa ba tagabot? Wala po eh. Mamanig na nga na yung mga... Eh, wala pa tayo may kabot na eh. Napaday ito na. Ah, narang ko anong sa Dulridge. Nara. Nara, Okay, sa we're Dulridge open. ka. Kaso, murag, kaso, siguro takasulod kay kailangan magpa-booking pa. So next time na ta laag ta dyan, magpa-booking ta. O kanang nanay mag-sponsor. O narang airplane oh. Ay, airplane. Yan na nga naman may mga tao. Ah, Oh, Saddle Ridge doon sa Saddle Ridge. Dulridge. Ano sa Dulridge guys? Nag-contact ko sa Dulridge. Booking ilake, dili sila walk in. No. So naro, nara. Nara abot na ta Dahilayan. Ah, nara guys. Forest Park. Aray lang. Dari mo, sulod na yan. Dari. Forest daw. Forest Park. Dan kita. Dan kita, oh. Oh guys, kani gid siya nga video for road trip lang ni. Road trip lang ni namo. Gipakita lang mo namo sa dalan dari from Camp Phillips to Dahilayan. Balik na mi sa Cagayan. If ganahan mo ingani klase na video, ang like and subscribe to our channel. Peace. Bye-bye.